daon na ka. Ato nang gihalingan ang mga sagbot. Oh, og daw. Ano ni? Pag humanan ni magbugwad na sa para lungan. Para maghimo nagplat. Dako ang trabaho ni nagfarming Ano ang mga sagbot, ihalingan. Okay, hawa na. So, hawan-hawa na gamay. Padaron na sa ni para plat. Dako ang trabaho ni mag-farm Muna hindi ganahan mga tao mag-farm. Labi na mga batanon. At sa opisina kay bugnaw kayo, ballpen kay hawiran. Computer, ari diri sa umahan na matud kwarta pero hago. Ani. Lampas, haling, magplat na sad. Okay, i-update niya mo sa i-update ni sa sunod na pula ni. Bye-bye. Like na po mo diha. Follow lang mo aron maka-update mo. Para lang sa taon makatabangan ng mga pobre nga mag-uuma. Bye-bye.